اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang sami yang ay dabo galbak na di tanu tututula paganaya tutul tanu abang sami makalo-kalo na kwa isa tumaw kadaklan nagyang oto. Miya kaysa ko na miya gumraso Abul Miqdam al-Maghazi rahimahullah. Namuntod ko si sa Masjidin Nabawi sa Madina. Nami ako mau ginawa niya. Natigyan na commander napag-isya na kanska. Sa mapatigyan sa wana ikadwa Khalid ibn al-Walid mawara commander ago mapi teknik akapakibunuan na saka. Kaya tigyan sa kanak na baka sahabi nak na baka tabiin. Dapat ka kumya nga ori na ugaid na tigyan na so langon na kaya kumantran ka kaya tidawaan na miya katabang ka. Natigyan na ipagisyakan na ka na bada sumiyagad ka inikirata ginawang ka sa kamuka di kumantran. Hindi ka kumantran so mga pagtaw ka. Natigyan na adin. At tama natigyan ni manto na lagi dumatatago sa pamikiran na ka, lagi dupkila ka na. Igira miya pikirak na tigyan na pangidadaralo ako. Gitu tigyan so kaya timo ako mga tao sa ing daerah. Kaya pa kasulad ko mga riduay. So tigyan so kaya pa ka humakan roon at tinimo ako sa madaklataw na mitutig ako sa tabang. Aman isa na support sa sandiata na support sa pagdaan. Nasad sa kisupport o man isa kapangasul ko mga kontra mga riduay na kabinasaan so babaywata, kabinasaan so ingit. Natigan na siwa ngaya mga daklataw na kagaya mababay siran sa jihad, na mababay siran sa balas. Naman isa na ay mangitaling o manin na kuda, perak, pangadangkad, marabarag. Naman isa na mangitaling o manin, na mangitaw po tulad na tingin. Na nainilis tamang buhat yun, sumagunot na tamang umakangudaan na miya maunot. Nayatigan na tumaruso ko sa kukuwaleta tarusan na miya kesa umingan sa isa. Na miya tutok so paitaw. Apaturo ako natin. Na siyuro nga ka na babay pipilis. Natiyawag ka hay ori pa ng Allah. Na di ka isul ka sa kumbu itaw sa ina. Saka na babay ka na di ka pa kayo bata makasingle. Adua tabo. Natiyanak na ba ako suldo? Ugay na napang nilakatak. Nagyatiyang ko di nga ituwag-tuwag so kasuporta sa ikaw jihad na umani isa ko mga Muslim na miyaling sa walay na sadya ba niyan miyak na. Nagyan na ni patot si ikaw ko. Muslim basta ituwag-tuwag so jihad alinding si ikaw agama, nalinding si ikaw ingad, nalinding o madaklataw na kailangan na makasupport ka, makatabang ka. Kaudi ka tabang na mata na piyamagita nga wala sa kasiksa na mala. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Piya magita nga wala sa masakit na siksa. Na tigan na ya po ti mialing ako tigan sa wala naman tanadad na miya tunak. Kada dempas da luna da khod laon da miala. Tinga mi tunu-tunu ga jihad. Napanay ni support. Nanti na mi ay nakakana subuka kana piutula kanon. Napia nalia kana bakalo-kalo na tarima naka apia makasagad po kay ikatan kaon sa kudo kana. Napia di ngong permanente na importante na mausara ka so pinalota ka sa jihad. Allahu Akbar. Siwango to commander na inatarima na kana daw gano para kana. Dio ini dogyan na denian opini so paitaw. Kami makagura ako ng auto commander. Kami lenyan so ka-ikhlas ang auto abobay. Na di niyam kilalawan ta abobay. Na ko na mapita na lumya lakaw sira. Nagyang kipurud na alungan.
Di niya bilangan so pagkataon niya na lagi duka susobran sa isa. Kaya dingilan niya na nga mag-umpil sa kukuda, palalagulag. Natigyan ko na anta ka. Pagkasalista, natigyan na ka na. Natiyan na sawayan ko na putal ka. Nasiyawaan niya nakangudan. Natiyan na ikarita ko na di ka pangunod ka. May kompleto kami. Nadakapan milista nakangudan ka. Natiyan na daman nakakudan ko jihad. Importante na magato ka. Yan na natigyan niya kakano natin. Okay, natigyan na hindi akong baling. Pangningur ka makaunod ako. Tiyan na baling aki uming ka. Ako siya binga. Di nakataon ka ang tayo umiyakan. So tigyan so abiya ka na miyaw na miya sahid. Gusto mga kakaknado ka to na miya sahid. Na ibo alam bara ka na siyo miya. Gusto ariyak na bagura. Na tigyan na umiyak ka na sumigera ka sa pinalot. Napitiro migir ka sa pinalot. Napitiro yan o puna ko kaso yan. Dako makaugop sa jihad na buno na ko niya. Kaya miya ka pa mimikira ko. Natigyan na unutakad. Niya ako nalugat sira na pagalaw nila sa mga ridoy. Hindi na din tanong mamakayaw sa mainumtan. Niya makayaw sira na da itago na. Ay kaya orderan sa pengon sa itago na giyang ito kanguda. Niya tida makauman na pilo ba o commander si Abul Miqdam al-Maghazi rahimahullah. Niya ako na mauman yan na miiga sumasandang ko itago niya. Tuturugan na aalaga na kala. Napiyo ko niya ako. Tinay na ako nga po ka, mata na. Dama pa sa tagin po na ka. Tinaan kayo, no? Doon ay tagin po na ka. Sige na pitit, tagin na pa ka na. Miya lang ka na, miya kalalawalay. Ama, agilang bumilang. Na may susurato na ngaranakan. Asumiyo nga ko ron na kaya ka anak ko, uboboy miya kataita. Na inisip nun wanta na pituro yan, nakaroma ako. Nago kumukha pati sa lima na di magyo. Katiga namin yung pasabihan sa luhur na ayak kan rakaka ka halal. Iman to na haramakur ka na kasabihan sa luhur na halalakur ka. Ado na miya pikitak na tigi Abul Miqdam al-Maghazi rahimahullah ka shahid. Nadakod pa kisipat. Natiga na makainom kami sa kapi na tomiaros kami din. Nagumaka tentawa ngay ang mga reduay diketong subilangan yan. Naguging nga mga mujahidin. Nagusirang pelabo. Nagusirang tidawa. Nagumangi ituga barokan. Nagumangi titiraulo. Nagumanga uteng sa mga huda na miyang isumpitaro. Ada makapira ka oras na miya kapitpagisa. Na miya pagis sa mga reduay. Na miya kapalangwisirang. Nauman isa ko da mamatay si ko mga mujahidin na peluban niya si Bapa yan peluban niya si Pagarin niya. Napapani mo unso miyang ibaga ka mga tamo kagani ba. Naibo tigyan na da pelubaon nagyang ay manguda. Nasak na tigyan ni milubaon. Doon na miya tuunak na tigyan na mitatado kasaya so bangkaw. Nawak na tigyan mabado tengagaan na siya po atak nga isirungak na si Ikotenta na miya soplakon. Kaya na din. Diyawngan pagalina, miya tangka di man to miya labata kurkan. Wala tigyan na napsin na anakan ka. Makaw makatigyan sa ingat. Nasala mga arakan si Umi. Naso tigyan so area ka na bago raga. Bulam ba iman to kagya miya tangka da kasahid ako. Naya po alam ba na di ko niya katigra. Kadi kano ka na ba kami to. Nalituro ko ni gira ka na ba kang pukay po abunang yan. Na nasala mga karakan. Na piyo-piyo ng arakan. Na inisugod yung unaniyawan yan na biyati ang so la ilaha illallah na biyat na so si commander na siyo dusudo sa kaptauraw sa rata ginawa niya no kaya pa ka bilibiyas ang ito aparati ang ito sa kapamilya miya sa hitsama yan nagusudo ka kanya na si Omin yan na pinalutay ni Syria si Iko Jihad Allah nasa kanya nakatiyat man na miya katudugan miya sahid. Nasa sa katabag warag alam ba? Nakagilid natin na malhing kami. Na miya kauri-uri ako. Kaya makasold kami sa kaingadan. Na miya layak na bagwaraga. Nakuman isumaga dun si ikaw mga mujahidi na miya kauman na pakrin niya sa ai. Bapa da nga malay si kaka.
Aman isa dirang ilalaon tayo kakani. Asikrito amir. Nagiti na mga pantaga korona, sudyo kasi iniyan raka na bapada nga may lay si kaka, na siya po ta. Napi ang hangarka na. Napitiro ako na si kaka niyan na miyaw na. Tiyong dugiyan siya biniyan na gusto buwa kakani. Namiya kaliwat tigil suwi na yan, nakagit-tigitan sa kakayad, na siya po at yan suwata yan, na inisold yan. Nasuka inisold niya noon, na inilak yan so pa ito. Naptutok na kanatigyan nga makipmitera kurong sa maliwanag na din yan palaka. Nagwa kanatigyan dasli so pa ito, na miyanik ako, na makandadagulo na, so bagwaraga so gusi uminya na miyat tayo da sakit. Allahu Akbar. Nagito atigan na may guro ako ka, nagwini kera karatad na ginawa ka na, benetaman sa uyag-uyag ako na petad man. Nagyanan mga bangsa, may gira ami atong suli na nga paratyas ko uman isa na, daano guniya ko dunia. Daano guniya ko dunia. Ay nakabayaian na makaw masahadapan ko Allah. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ahu. Sa din sa tao, kababayaan yan na mimbarat mo iyan so Allah. Namantaan na kabayabayad man wala makabarat mo kan. Waman kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ahu. Sa din man sa din yang kabaya, ikagawa diyan, no basira makabarat mo ako Allah, na di mo kabaya o Allah, baka na makabarat mo. Yanan mga bangsa ami, Ramadan iman to, manisar katano, na kada isa no kung si ko, tamok yan, si ko panganang kaniyan, si konditar niyan, pandawadog ko panganang kaniyan, agusto ditar niyan, agusto tayo pirak yan, so tamok yan na pandawadog, bakalo-kalo, nayamanan niyan na, masuno ka nan si sa ayaw mo kiyama, mabaloy ayang karo ko mapragun ka sa ayaw mo kiyama. Ayamala, naranding ka ng urarang ito Allah, naranding ka ng kutiyoba, naranding ka ng kawidakal. Ang nakapendodog ka, kapamugay ka, kapsil ka ba. Balasang awala sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.